Sa mga naira yung maogatritis, pag-maintain sa Talan Haplacious Oil, makawagtang sa pagpanakit, apila niini ang mga back pains, muscular pains, headache, stiff neck, cramps, varicose veins, ug mga panuhot, paghaplas gilayon sa Talan Haplacious Oil, epektibo kini alang sa mga balatian, ug alang sa mga buni, nuka-nuka, hadhad, alipunga ug kaskaro, gamit kano sa Lixic Ointment, aduna kini mga sangkap nga napamatud-an nga makatabang gayud sa pagwagtang sa ato mga balatian, apila niini ang mga bugas-bugas ug mga acne, Talan Haplacious Oil ug Lixic Ointment, produkto sa Talan Pharma Incorporated. Lantaw sa balikod sa taklob ug mga label basin makaswerte mo.